Bisan tamayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon atuwa siya ito sa kalangitan. Naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugod niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita. Aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, kuhauno lalinon ang Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining takna kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa sa gihapon padayon kini nga programa nga nagasabod sa kanginan sa mga binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta Dios nga magapanalangin kanini nga programa ug kining estasyon. Panalangini o Dios ang mga naminaw sa imong pudol.
Pinaagi sa influensya ug gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug diha sa ilang mga hunahuna ug kasing-kasing mutubo mugitid ang gugma sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Hinaot pa o Dios nga sila imong panalanginan kabiga nga makaduol diha kanimo aron magapangalagad sila. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no, kay mag-abot maguni og ang bag-o ang daan na ang mga kuan ato lang gining iban-ibanan kay wa man gud tay sufficient time or enough time nga ato nga Google ani nga mabasa tani-tanan. Kuan lang anam-anam lang. Okay, ato ning basahon. Brajon, salamat ani nga programa. Nakatabang jud ni sa among panimalay nga naghatag og kalinaw kay si tatay. Dili na gyud sama sa iyang kinabuhi sa una nga adlaw-adlaw na lang gyud in town nga mahubog. Pero sa sige niya og paminaw ani nga programa natingala na lang mi nga di na kaayo lakawan kay ugway kwarta mangitag paagi nga makaduol sa mga kailang nag-inom aron makainom. Pero karon wa na gyud in town kuya, salamat gyud. Okay, kinsa man ni. Okay, kana nagpaila lang nga ang pulong sa Ginoo mousab gyud diha sa kinabuhi sa tao, no? Kadaghan may mga tao nga nangakabig dinhi sa atong programa nga lisod. Ako lang hisgutan na naminam garon si Kuya Esteban Bayuse diha sa Lambusan. Base sa akong nadungog sa uban lang, imposible nga mabag-ong iyang kinabuhi kay ilado gani nga sa mga tao diha nga grabe gyud ka palahubog unya. Kinini ang anha na lang gani makahigda kuno ni usahay wa masag ko kakita ila ra mga istorya. Anha ni usahay makakatug daplins dahan o das daruhan kay di na madas lawas unya may panahon nga makalimot nagpauli nga dus ila. Pero natingala gid sila nga nabag-o na usab ang kinabuhi tungod na kay ang pulong sa Dios gamhanan unya og dawaton ng gistao jag unsa pa nang kauna mausab siya. So ang tatay nimo kay gipaminawan niya ang pulong sa Dios, makita gid nyo mismo pamilya mo, makita nyo ang kabaguhan ug kasaban. Kamuhi ka lang kung gusto mo mausab og mabag-o diha sa Ginoo, adawatan nyo ang pulong sa Dios, tuhuin nyo na pag kinabuhi mo nga bag-o usba ang inyong kinabuhi tungod sa ngalan sa Ginoo. Kini patay basahon sir, kanunay ming naminaw sa inyo pangutana man so dili lang sa tanan ni kay naa na may pangutana atong gi tiksan ba nga tubagon, no? Last text ni akong basahon. Okay, Kuya John, muari ka ba karon sa patay? Muanha ko adtong nangaging mga panahon o mga semana lagi sige magud nini kay upat ka patay na lubong na anduha wa pa. Kagabi didto ko sa kagabi didto ko sa Tambungon para bagyong uwana, pero okay lang. Successful gihapon ang serbisyo sa patay. Karon tuwa ko sa kanana ang Kurtihan Daan Bantayan, no? Kay kinini ang mauni ang ako na schedule. So Kurtihan Daan Bantayan ko karon niya ugma sa gabi Merkules mabalik na pod ko og serbisyo sa Tambungon.
Unya sa Huwebes mabalik na pod ko dinha sa Kortihan daan Bantayan mura ba og ato na lang ning i-alternate kay pulos magud sad ni nagkinahanglan unya gawas nga nagkinahanglan sila sa ato kini pod sila ato gyud ning mga kasuod kining namatay og ang tagtungod o kon mga kaliwat ani ato ra gyud intawong mga kaila muna nga atong gibahin-bahin ang ato nga panahon mahitungod ana muna nga mag-uwan man kagabi gyud pastilan na magyong uwan na gyud grabeng uwan na hantud pa karon nagpaingon ko dire nasugatan ginako gyud ang uwan nga wa gid kay kapasilungan wa gid kay ka silong-silungan diha bisag gamay lang una nga basa-basa sa daron dire nga nagsulti unya awa nagipawong magan ini ni Brother Libby nini ang aircon tungod kay perti nagyong bugnawa man unya dili pod gyud ni mapawong og dugay kay ang mga gamit diri nagkinahanglan masad sa kabugnaw sa aircon. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa nga lion diha ang atong monitor aron makahibaw ta og kinsa gyud nini o diini gikan ang atong mga minahal o pinalangga nga mga viewers diini mga nasura sa kalibutan nagagikan. Okay, Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga suki, mga pinalangga nato nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers atong gina-welcome karong gabiona sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mahigala sa pagpadala og mga mensahe. Pwedeng mag-text mo namo ni Brother John sa mga number among gipahibaw or pwede ari iagi inyong message sigala sa ato nga Facebook Live no sa comment section aron atong mabasa unyag namoy mga pangutana diay hinay-hinay na og text nga rin namo nya tangi ang pagtubag sa pangutana kay aron makaparticipate sa mohigala. Okay, di ta magdugay ato ning basahon ang mga mensahe nga atong nakita. Atong nakita dinhi si Ivan Raico. Mayong gabi kaninyong tanan. Padayon sa buhat mga igsuon. God bless. So God bless also Ivan Raico. Niapod si Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa mga kaigsuunan nga makugihon na minaw og nagaview nining programa. God bless. Anya pod si okay, ni asad si Keljoy Rilampagos. Mayong hapon ninyong tanan diha Kuya John. God bless kaninyong tanan. Salamat sa pag-view day na sa diri nako Brother Libby nagpa-angko sa akong kabasa pa uga-uga gamay layo pagjutay atong oras ako ning Katchatchato Anis Manila pero close gid nako ning bata sense sa gamay pa ni hasta ang amahan ani og ang mga igsuon ang ginikanan na ako ning close and until now wa pa gid gihapon sila malimot nako bilang ilang ubos nga higalag igsuon. Thank you so much dai sa pag-view and thank you so much good sa inyo mga God bless inyong tanan diha. Okay, niapod si Gerardo Labitania bati og signal diri sa amo siging putol-putol. Padre usay mapati pong signal dito Brother. Kaingon man ako dadi og andiri ras Pilipinas o sa among nahimutangan nga magputol-putol o mabati ang signal hasta po diha sa Australia. Kung gid siguro ini normal na lang gid siguro ni nga problema inaani Brother Libby nga international problem na siya kanini ang mga ingon ani kay dito des Australia pod mo masad putol-putol bati og signal wani usahay da diluloy matamara na lang gid intaon ni siya nga mo kuan kay tungod lagi di ay nana nga kay silence na lang ni siya. So may gabiin ninyo din ha daday o mami Banji siya mga kabataan og sa tanan des Australia kay agaw da Cheryl o Simon sa mag-ipidos yung bana ron day unya ni Pretty Miss Simon o mga Geraldine Oslington
Unya sa tanan gyud nga namina ro des nasod sa Australia, maayong gabi sa inyo tanan. Okay, niasad si Brother Sinyo Muniz Tekelio. Kuya John, good evening ninyo diha. Palihog ko greet sa atong suki nga tigpaminawan. Diri sa Luok, nalimot lang ko sa iyang pangan pero sige siyag paminaw sa inyong programa. Ako na hinabi ang iyang anak matod pa niya tungod sa inyong programa. Nagtuman na jud siya sa kabubuton sa atong Dios. Amen. Dili na siya mo trabaho og Sabado Amen. nga dili na pod siya mukaon sa ginadili sa Ginoo. Wow. Daghang salamat. Dong, palihog niya ako dong, kanana ang kuha ang iyang hinumdumi o mahinumdum ka. Kini po digala si Brother Ipapalo up na to ba dyan kay mag-atuan man ni si Brother Senior dito sa Luok. Tungod Yes, kay ito aman yan dughan dito. yes. Kini po si Brother Sinyo, konvertido ra pod ni sa ato nga programa sa radyo. Kita ginagbay study sa dani, ubay-ubay magud ni sila. Dong ipalihog ko dong og kuana dong. Kanana ang og mahimo lang gyud, tabangi lang gyud mi kay taas magunog giabot ning radyo. Kanana ang nagkinabuhi na sa iyang nabatian dis atong programa. Please ko og kuan pod kanana ang paluap mo niya siya unya i-text dayon dong kay aron nga ikaw malimot niya kami po diri labaw pa pong malimuton mo na nga i-text dayon niya kumusta des luyong bye-bye ni Rudy W diha nga nabutismuhan na gid taon ning matanda ang Brother Libby murag magkaedad-edad ra ni sila ni Kuya Esteban Buyos Rudy W unya may usap pa to diha nga murag baptist to o kuan busang salamat kayo sa inyong pagsanong sa panginahanglan sa Ginoo nga kita muduol mo alagad na niya. Okay, Brother Libby, go. Okay, niasad si Keljoy Rilampagos. Please ko greet sa among mga kauban karon kuya sa mga taga Sapang Palay SD Church nga dia karon sa PICC alang sa crusade. Salamat kaayo. Okay, pakibanggit niya dai Joy sa kung kinsa na diha sa inyo kung mahimo lang pa-spread sa ila, i-share ang kuan niya. Sila ikuan lang ibanggit ng pangalan diri aron ato na silang mabasa kay maglisod man sa gyud pud mi kay di namo na kaila nya di kuli gid mi maka shout out ana nila. Thank you. Okay, diasad si Jima Aproibo ni Cesario. Good evening from Rojas City. Uy, naana po Okay, mo good sa evening. Rojas ron. Salamat. Thank you so much no sa taga Rojas nga nagakuan ron live sa atong program. Okay, niasad si Kiana Faith Itang. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby watching from Talisay, Daan Bantayan, Cebu. Ano dahil ka din ha? Dahil kaya na faith kuan Talisay ug mahimo ray Silingan naman ito. naaman migmaya unya mura man Dawis ni man inyo. dawis nang amoa kung mahimo. Agian ra gani ba John? Yes, oo. Og ari isa ko maagian. Ari sa Pero arig-ari pud sa tuminhaw. Di na. Tuminhaw. Then usa pa ang Talisay. Nana di ay ka diha. Dahil kinsay kauban nimo. Please ko be kuan ang akong number 09091482259. Unya kanana ang gusto lang kong magpakisayod nimo sa imuhang sitwasyon and I'm very surprised nga naa di ka og kuang karon Talisay guys ako ang nahibaw-an magod kining mga itang naa man ni sa daha diots na ni Cedral Leyte. Okay, niasad si Edelberto Higante Sumalinog. Good evening, Pastor. Watching and listening from Mangadlaw, Kabalawan, Sugod. Mayong gabi sa tanang mga taga-sugod labi na sa Kabalawan no ubay-ubay sa diha natong mga kaigsunan nakabig diha sa atong programa sa radyo. At kiniapod si Sister Gloria Ferrer sa Toledo. Yes. Good evening, good evening, Brad John, Brad Libby. Palihog ko greet sa Arcapila Brothers. Na ako'y anak nga kauban sila
members sa Acapella Singers. Naaday kay anak ni Esther Gloria. Okay, nindot na nga ingunian na nga ang mga batan-on dunay giapilan ba nga Oo. mga ingunian na kay medyo ma-motivate ang ilang paghigugma din sa Ginoo. Okay, niasab si Lemuel Sanchez. Good evening sa tanan. Naminaw na pod taaning tulumanon nga maghatod nato sa kaluwasan para ngadto sa kinabuhing dayon. Sa late man eh. Okay, niasad si Reggie Minyosa. Mayong hapon mga igsoon, God bless. Or sa Surigao ni siya gikan. Ato ni Surigao. O niya pod si Lemuel Sanchez, bisan diri sa matag-ob magwala-wala ang signal kuya tungod tingali sa atong panahon karon. Medyo dili man maayo ang panahon. Mao lagi na nga angay ang maurong maangay na gid hinoon kay dili man lang kay kita ra diri usay mo angal nga maepektuhan atong signal hasta pud sa ibang mga lugar dili man lang gayud pud dinhi sa Pilipinas kundi hasta sa dito sa Australia. O kung may ingon ana sa Australia siguro sa ibang bansa ingon ana pod. May panahon bitaw Brother Libby nga tawagon ta nga kuno ta ang yoon ta nga via Zoom nga mahimutan nilang speaker sa ilang devotional o sa kung mobalibad na lang gid ko nga ay na lang gid kay lisod gid kay diri ang signal unya kulang sanwis kahimanan unya mabitin unya hinuon ang mga naminaw mo na nga balibad na lang kita. Okay, niya pa itong basahon. Si Reggie Minyosa gyapon, greet ko sa Bugo Church o Kabangkalan o sa inyo tanan diha sa DYCM. God bless us all. Okay, ato nililio ning pikas nga screen. Ato ning tanaw ning ato makikilaan nga nag-like o nag-heart. Niya si Oliver Kin Gijin, Ronilo Itang, okay, si Gerardo Labitania, Ginalyn Lumuntad, Beledad Franzuela Fuentes, Eleuterio Lagarisa, Tris Jamin Jaime, Dinya Danli, Alburo, Tata Likay-Likay Sanglitan, Jumel Villaganas, Jennifer Dagangon, Golbin, Jima Aproibo Necesario, Edelberto Higante Sumalinog, LC Astronomio, Jonathan Tolipas, Dilma Octaviano Serapin. Niasad si Gloria Ferrer, Senyo Muñez Tequelio, Chini Doktora Langido 5, Roselyn Mainit, Jason Aligway, Jaja Alegado Nulia, Ariston Boyno, Jelo Canales, Keljoy Relampagos, May Barido Coyos, Johnny Mainit, Lemuel Sanchez, Kiana Faith Eitang, Dayelen Tonuning, Abrese, Malaki Sony GR, og Helen Romagos Ilarcosa. Okay, mo ni atong may inyo di ay ato sa ning suod ning suuna ni Helen Rumagos. Mo ni atong mga nakita din sa screen, unya ato ni tanawon tong cellphone. Nya say mensahe gikan sa Dolores Ormoc City. Mayong gabi Kuya Libby, Berjon og sa tanan diha sa station og sa tanang naminaw sa inyong programa. God bless sa tanan. Salamat Kuya from Philly Disor. So salamat kay Sir Philly Disor no sa inyong kanunayng pagsunod sa atong tulumanon. Salamat Sister Pili. Ngano nga medyo makuang gid mi ba dayon og maka nag-view mo diri tungod kay kamo manggod usas mga buhi nga bunga sa ato nga programa sa radyo no. Salamat Sister Pili Dizor niya diha pos Calatrava ron nila ni Sister Nini og ni Brother Nunoy Sulibio. Maayong gabi sa inyo, sis, Brad. Salamat yung kanunay pagsunod sa ato nga programa. Aki ato sa nakita si Agripino Dakal, Good PM, Berjon, og Brother Libby, og sa tanan nga naglantaw og naminaw karon sa Jesus is our hope. Thanks. Okay, thanks also Agripino Dakal. May gabi inyo diha Brother Agri no og ni Shena ni Sister Josephine may gabi ipon na ni Brother Inting next time Mobile no
God bless ninyong tanan. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, ato ni higalang tagaan og pansin kining pangutana. Unya, sorry gyud kaayo sis nga nadugay-dugay ni pero niabot na gyud ang panahon nga matubag ni ang imuhang gi text dire sa ato nga programa, no? Okay, sir, maayong gabi sa inyo tanan og sa naminaw sa inyo. By the way, sir, si Miraflor di ay ni duna ko'y classmate sa college. Suod kaayon mi. Sigihan ko niya og sangyaw kay maluoy kuno siya nako nga di ko maluwas. Sa una kuno ang kaluwasan ang arka apan sa karon ang pag-iglesia kay ang iglesia ang puntahan aron mosulod ang tao aron maluwas ka. Something's missing man Sister Miraflor, pero ang kanilang ni adere moy ato nga tagaag pansin ha. Ang kanang wa na makaabot di na lang. Okay, akong balikan na kini sir, maayong gabi sa inyo tanan og sa naminaw sa inyo. By the way, sir, si Miraflor di ay ni tuna ko'y classmate sa college suod kaayo mi. Sigihan ko niya og sangyaw kay maluoy kuno siya nako nga di ko maluwas. Sa una kuno ang kaluwasan ang arka apan karon ang pag-iglesia kay ang iglesia ang puntahan aron makasulod ang tao aron maluwas ka o dinhira kutob aron maluwas ka niya na something's missing man o niya sagdi lang kanin na lang ni well mahitungod ani Sister Miraflor, no, ang tinuod pagkasulti Philip ko sa imong classmate doon na siya pagbati nimo og unya gusto po niya nga dili lang kay magkasuod magkauban mo aning kinabuhiya ing nakalibutan na kundi diha pod sa gingarian sa langit. Mauna nga sigihan kaniya og sangyaw tungod kay gusto niya nga moanib ka mosunod kaniya. Ang tinuod pagkasulti Sister Miraflor kining mga bahinag mga puntuha iya ra pod ning nadungog og nabati didto sa ilahang mga pangulo kay unang-una kini sila gidid-an magyud ni og Biblia. Kung naa may mga membro ani nilang nakatinil og Biblia, ilan na nang kaugalingong panlimbasog paningkamot nga makatinil og Biblia. Pero di gina nila ang Biblia pwedeng dadon dito sa simbahan. Di gyud na kay gibawal magyud na sa ilaha nga silang mga membro magbasa og Biblia. Unya kanang iyang gisultis imo nadungog ra po na dito sa ilaha kay na brainwash lagi po siya. Pero ang Ginoo mo na yung God has 1,000 ways for us for which we know nothing. Kining imong close friend sa college kun kini siya iya gyud sa Ginoo matawag ra gina sa hustong dalan sa pagpangalagad sa Ginoo. Nya salamat lang pod nga wa sad ka madala sa iya kay og nadala pod ka unsa may kalauman nimo nga mosunod ra pod ka sa sayop. Ang tinuod pagkasulti dili pinaagi og relihiyon ang tao maluwas. Kay ang tao maluwas diha kang Kristo dili diha sa relihiyon. Karon kung moingon nga ang pundok nila maoy pultahan alang sa kaluwasan, unsa naman lang di ay si Kristo? Wa na lang di ay. Tungod kay ang ilan naman lang pundok mao ang pultahan alang sa kaluwasan. Pero kining tanan Sister Miraflor, wala magilain ba nga makahatag og insaktong sukod, sukdanan, timbangan sa kamaturan gawas dinhis bala ang kasulatan. Unang-una kung atong basahon kung kaluwasan gani ang hisgutan, dili gid na pinaagi sa relihiyon. Pamatiiran gud nio ang ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 15 ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan
nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Wa mag-ingon nga pinaagi og relihiyon, pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. Busa kini nga programa Sister Mira Flor nga inyong gipamatian, musulti nis kamaturan, musulti nis tinuod nga ang sentro sa kaluwasan sa tao dili relihiyon kun dili si Kristo. Akong balikan ning gisulti sa ikaduhang Timoteo 3:15. Ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Busa pinaagi sa mga pagtudlo dis balang kasulatan mahibaw ta dili man relihiyon mo isukdanan mo, di man relihiyon gitudlo nga maluwas ka kundi diha sa pagtuo kang Kristo. Karon bahitungod niya na lagi ang ilang mo bitaw na nga kutob ra gyud na dinha ang pultahan alang sa kaluwasan dili man ang relihiyon kundi si Kristo. Abi nimo Sister Mira Flor ingon ini ha. Kini bang magbasa na gani og bersikulos Biblia ang ilang gibasa sakto napo dinoy makadaghan putlon dili dayon ang gibasa insakto pero unsay ma-deliver ngadto sa naminaw dili man ang kanang gibasa ang ilang kaugalingong konklusyon sa ilang gibasa. Pamatian nato ni sumala sa Roma kapitulo 10 versikulo 7 Roma Juan 17 og 9 ato ning basahon ha kung unsa katinuod na nga ang pultahan sa kaluwasan ang ilang pundok ang Iglesia ni Kristo ay pastilan kung sawa pa day ang pundok ning narehistro ng pundoka dinhi sa Pilipinas 1914 man July 27 unya sawa pa ng mga pitsaha way maluwas ni adto kay ang pultahan sa kaluwasan ang ila ra madayong pundok. So before 1914, 1913, 1912, 1911, 1910, 1909, 1908, 1907, basta paubos. Way maluwas diha. Kano man wa pa man ang pundukan nito nga dinhi sa Pilipinas. Ug unya ato kuno ning basahon kung maubay gitudlo sa Biblia nga ang ilang pundok maoy pultahan sa kaluwasan. Busa si Jesus. Busa si Jesus miusab pag-ingon kanila. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. Nag-ingon bagod nga ang ilang relihiyon mo'y pultas karnero. Ingon si Kristo, ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. Mao tong gibasa nato kaganina sumalas kadong Timoteo 3:15 nagingon ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Dili pinaagi relihiyon kundi pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo Jesus. Og si Kristo na gyud mismo ang namulong. Matud pa ni akong balikag basa. Busa si Jesus miusab pag-ingon kanila sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. Na relihiyon din. Unya nagingon din is 9. Ako mao ang pultahan kung adunay mosulod agi kanako o magyong kung adunay mosulod agi relihiyon kung adunay mosulod agi kanako siya maluwas. Tandaan kanako ang ingon ni Kristo siya maluwas wa magingon nga og mosulod pagka-iglesia luwas pinaagi kang Kristo ingani og siya mosulod og mugula og makakaplag siya masibsib ingon ni katin-aw kaklaro Sister Mira Flor ang pulong sa Ginoo nga inyong ginapamatian mao ni ang gipasabot dinhi so ako ragod ning basahon kinini sa kanana ang MBB. You know what is MBB? Sa maayong balita Biblia. Akong basahon na kung unsay gisulti dinhi ni ining bersikulo sumala sa Juan kapitulo 10 bersikulo 7 ug 9 sa Juan.
Okay, niya kung masahon na unsay gisulti dinhi niya nag-ingon dinhi city. Busa mingon si Jesus pag-usab. Sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karniro. Manay Diyos Kristo. 9 nag-ingon dinhi. Apan ang sa 9 nag-ingon dinhi, ako mao ang pultahan. Ang musulod agi kanako maluwas. Musulod gawas siya og makakaplag siya masibsib. Na diha ra gid ta kang Kristo maluwas magunsa mo lang gud ng imong relihiyon. Unya ng imong relihiyon nagsupak sa kasuguan sa Ginoo maluwas na nang masinupakon. Wala. Ang tao maluwas pinagi diha kang Kristo. Dugang pa Sister Miraflor uban sa nang naminaw. Kung atong nuntan tutukan ra gud nato ni ang Juan 14:6 si Kristo man gihapon ani ang namulong. Ingon si Ginoong Hesus matud pa niya, I am the way, the truth, and the life. Klaro kay na. Ingon siya, ako maong dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan. Gawas kon pinaagi kanako. Tanawa ha? Kaklaro sa gipamulong ni Kristo nga walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan. Gawas kun pinaagi kanako. Pinaagi gyud kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon. Nakuha nimo ang punto, Sister Miraflor. Kung ato pang kuan ni ang basahon kuno dinhiyo sa mga butang nga gisulti o gitudlo sa balaang kasulatan. Sa panahon nga si San Pablo nagwalis maing balita, no? Tungod sa iyang pagkakabig lagi kay Plimiro, nahimo man ni siyang manlulutos ni Pablo sa mga tumuluo ni Kristo. Unya, sa diha nga nahimo na siyang manlulutos, nadugay nahimo sad siya hinuong lutosonon. Unya, sa panahon nga siya nagwalis maing balita, ang iyang maayong balita nga giwali, gipakadautan kana sa mga tao, og maoy hinungdan nga giila silang sad-an, o kay giila na silang sadaan tungod sa pagwali nila sa maing balita, gibilanggo sila. Apan ang mga rihas o ang bilangguan, wala nakababag sa gugma o kadasig ni Apostol Pablo sa pagsulti sa maayong balita. Busa dito sa bilangguan, gisulti nila ang pulong sa Dios ug ang mga binalanggo hinay-hinay nga naireporma ang ilang kinabuhi, hinay-hinay nga ilang gihigugma ang pulong sa Dios. Pinaagi sa pagpangwali ni Apostol Pablo. Now, di ay higayon nga ang manulunda miadto sa kulungan. O unya nangaabli ang tanang mga pultahan o mga rihas nga pultahan sa mga bilangguan. O unya, pagka sayong kabuntago na, siyempre, ang guard on duty, miraw na kay inunta mag-inspeksyon. O iyang nabantayan nga ang tanang mga pultahan nangaabli na. Sa kalit sa iyang panghunahuna ug kay naabli naman, nagpasabot gyud nga ang tanang mga piniriso nakalayas na. Ug tungod ni ana, nasayod siya unsa kadako o usa ka bug-at ang iyahang tulubagon. Sa kadaghan binilanggo, nagkalain-lain ang kaso. Milanit siya sa espada kay magpakamatay na lang unta siya. Pero misinggit si Apostol Pablo, iya buhatig dautan ang imong kaugalingon, di araming tanan. Meaning nga, bisan na gyud untag, diha na'y kahigayunan nga ang mga binilanggo makalayas na, pero gipili nila ang pagpabilin sa bilangguan aron ilang madungog kung unsa kanindot ug katamis ang pulong sa Ginoo pamation. Ikaw higala, kung unsa may kadautan nga imong nahimo, kung imong gihigugma pagpaminaw ang pulong sa Dios, tamis kaayo ni nga makapausab ug makapabag-o sa imong kinabuhi. Well, niya ato ning basahon ra gud o. So kay na ang dinhi sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 28 aritas 27. O sa pagmata sa magbabantay sa bilangguan o sa iyang pagtan-aw nga naabli naman ang mga pultahan sa bilangguan, milanit siya sa iyang espada ug magpakamatay na lang unta siya sa iyang kaugalingon sa pagdahom nga nakabuhi na ang mga binilanggo. Ay padayon tugbasas 28. Apan si Pablo misinggit kaniya sa makusog nga tingog nga nag-ingon,
ayaw buhatig dautan ang imong kaugalingon kay ania ra kaming tanan. Og siya nangayog suga og milayat paingon sa sulod kay wa pa may sibiko lagi wa pa may saliko o pa may kurente atong panahona. Unya nagingon din nangay isag suga og milayat siya. Unya matud pa paingon sa sulod og mihapa nga nagkurog atubangan ni Pablo og ni Silas. So katulang kod ang iyang nakita pero nakapakurog sa bantay. Nya nagingon din og iyang gidala siya sa gawas og miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako? O kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka, nawa, tumuo ka sa kang Ginoong Hesus ug maluwas ka ug ang imong panimalay. Relihiyon bagyog hisgutan dinhi nga sudlan dili si Kristo ra gyud gyapon. Musa kini nga programa higala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo kami magadala sa inyong huna-huna ug sa pagbati sa inyong kasing-kasing nga kita kamo maluwas diha kang Kristo dili diha sa inyong relihiyon. Musa klaro ni Sister Miraflor ang mga pamahayag dinis bala ang kasulatan. Unya niya si Kristo namulong gyud na, si Ginoong Hesus namulong siya. Matud pa ni Ginoong Hesus ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan sa pagpamatud sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Sumala sa Mateo 24:14 iwali ang maayong balita. Unsa man ning maayong balita kun atong nuntan pagyud paladman pa nato ang gipasabot sa Biblia. Sa Roma 1:16 nagingon kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maing balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo una sa tanan sa mga Hudiyo ug sa mga Grisyanohon usab. So meaning hastang mga Hintel gipawalihan sa maing balita. Karon kay gisugo man ni Kristo kay pawaling maing balita. Unsa may gipasabot dinhi sumalas sa Marcos 16:16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili hukman sa silot. Unsay gihisgutan? Ang pagtuo og ang bautismo. Wa maghisgot gina nga ang pagpasakop anang punduka relihiyon na maluwas. Sister Miraflor, ako nagapanginaot nga niining kahigayunan karon nga imong naangkon, nabatian mo ang pulong sa Dios, tuguti nga ang kamaturan imong kinamuhian, ang tao maluwas, pinaagi kang Kristo, busa karon mosunod ug moalagad ta diha sa kang Ginoong Hesus. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpatin-aw aning mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon ni si anyay mensahe si Lemuel Sanchez, bisan diri sa matag-ob magwala-wala ang signal kuya. Okay. Ay nana giron panahon na. Bisag asa gid bisan asa giron. Tungod ni sa dili mayong panahon diri sa ato sab. Anya dias Pascualita Calusor. Mayong gabi ninyong tanan mga brad. Padayon sa buhat. God bless. Okay, salamat ninyo diha Sister Kualing diha sa Linaw, no? Kumusta mong tanan diha ni Tatay Justiniano Lumapak o kamong tanan gyud dinha. Salamat sa inyo ang kanunay nga pagpaminaw sa itong programa. Unya, salamat po sa inyong paghuna-huna sa inyong ubos nga higala o kigsuon. Ang Diyos magapanalangin ninyong tanan diha. Okay, ato ning tanaw ng pikas nga screen na mga nahidugang nga naglantaw niya si Jima Aproibo ni Cesario, Jennifer Dagangon Golbin, Napod si Jumel Bilyaganas, Tata Likay-Likay Sanglitan, niya pod si Danley Alboro, Inday Rosalihos, niyasad si Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos. Anak nini ninang puping na ani sa kuan Biasong. Day, salamat sa inyong pagpaminaw day. Niyasad si Alben Risoor, sa kadwawa ni. Niyasad si Brother Roger Villapuente. Ay, pre, may gabi ini mo, pre. Salamat sa pagbiyo, pre.
Yasad si Elsie Petogo, Jan Moses Rosalihos Poyot. Okay, arita sa pikas. Ato pong nakita din si Malaki Sone. Niya po si Day Ellen Tununing Abresi. Niya si Jason Aligway, Jello Canales. Niya sad si Mami Barido Cuyos. Niya po si Johnny Mainit. Niya sa bato nakita si Sini Doktora Langgido 5. Okay, mao ni ato mga nakita. Niya diya pag-ibinsahe si Brother Agripino Dakal. Aluoy kaayo ilang mga membro, Brad John o Brad Libby. Panahon sa ilang pagsimba, dili padadon og Biblia ang ilang membro og dili na kinahanglan nga gamiton pa ang ilang utok ingon ilang pastor basta magpasakop sa Iglesia ni Kristo. Siguradong maluwas og ang dili magpasakop sa Iglesia ni Kristo. Laglag pod, no? Mo ni ilang mga mensahe. Okay, adto ta higala sa paghatag og dugang tubag. Ang pangutana giun sa to Brother John. Okay, mauni siya ang kuan Brother Libby. Maayong gabi sa inyo tanan og sir, maayong gabi sa inyo tanan og sa naminaw sa inyo. By the way, sir, si Mira Flor di Aini, duna ko'y classmate sa college. Suod kaayo mi, sigihan ko niya og sangyaw. Kay maluoy kuno siya nako nga di ko maluwas. Sa una kuno ang kaluwasan ang arka. Apan karon ang pag-iglesia, kay ang iglesia ang pultahan aron maluwas ang tao, aron maluwas ka. Okay, salamat no. So, mo na ilang baruganan higalagod kay church-centered maguna sila. Ang ila na kinahanglan ang tao magpasakop sa Iglesia ni Kristo. Kay kung dili ka magpasakop, dili ka maluwas. Muna ila kay si Kristo kuno, kay ang Iglesia ni Kristo, mao daw ang pultahan sa kaluwasan. Dapat magpasakop daw ta. So, gisigian o mensahe ang iyang classmate, nagipadangat niya sa atong programa. Okay no? Nindot ba ng ngalan po nga kanang Iglesia ni Kristo. Pero magunsa raman na kanindot ang ngalan sa atong pundok. Way kausaban ang atong kinabuhi. Nindot ang ngalan pero ang atong gitudlo kasumpaki sa Biblia. Diri sa Adventist noon, gidasig ang mga membro sa pagbasa sa Biblia. Mao na nga ang babautismuhan naagid sila ay Biblia para nga makabasa sila, makatuon sila di silang panimalay sa Bible kay ang pulong sa Dios sigala importante sada nga ato nga matun-an kay aron ta malig-on sa ato nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Pulong maguna niya nga atong basahon sa mga ang Dios nakigsulti kanato mga higala. So kung ingon ana ang sistema nga magpasakop ta aron maluwas, so murag wa nay kapuslanan si Kristo. Duha nay atong manuluwas, ang Iglesia og si Kristo. Sa Seventh-day Adventist, ang ato higala, ang atong manuluwas, maugyod si Kristo. Nga bisan unsa pa na kanindot sa ngalan sa atong pundok, apan ko ng atong gitudlo kasumpaki diha sa pulong sa Ginoo, lisod tang maluwas. Naay Bible gihatag sa Ginoo nato suma sa 34:16 sa Isaias,
Gihatag na sa Ginoo ang pulong niya aron ta matudloan madto pa si kaduhang Timoteo 3:16. Ang Biblia gi sulat uban sa lamda gikan sa Dios og may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway og sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing maayo matarong. So ang Biblia higala may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang importante gyud nga atong basahon, atong tun-an kay mutudlo ni sa kamatuoran. Mubadlong sa dinato, musaway nato og mutudlo sa pagkamatarong mga higala. Muna ang importante ang Bible ato nang studihan aron makadiskubre ta higala sa kamatuoran. Sa Biblia kun imong diskubrehon, way lain nga ngalan sa silong sa langit aron ang tao malawas. Sa buhat 4:12, si Kristo ray gud higala maoy makaluwas nato. So, mao na nga Dios Biblia. Pero sige na malag-inang kunay ang uban. Kay naalagay mabasa nga word Iglesia ni Cristo sa Roma 16:6 o niya ang Iglesia sa Dios moangkon pod na apo mi amo. Siguro ming maluwas. Ingon pong isa pod ang born again pod na may among ubasa pod. Sa Juan Kapitulo 3, you must be born again. Kami gid ang maluwas. Ingon pod ang Jehovah's Witnesses na amo sing mabasa nga saksi ni Jehova. Sige nag-inang kunay mahigala. Ang tinuod kitantanan usara gitawag tag Christian, Kristohanon. Ang kadtong magtotoo kang Kristo. Kay ang magtotoo kang Ginoo sa una higala. Sa atong mabasa sa 11:26 sa buhat, didto gisugdan og tawag og Kristohanon ang kadtong mga tao mga higala nga nagasunod kang Ginoo. Gitawag og Christian. O Christian na ba? Yang gaano Christian kay follower man ni Kristo, magtotoo man kang Ginoo. So Christian bisan unsa pa nga pundok, Christian ta higala. Kristohanon ta. Pero karon ang pangutana, kung atong susihon ang Biblia higala, unsa man di ay basihanan kung mangita tag asay kamatuoran di sa Biblia? Kay pulos man ta gaangkon man ta nga kining ato mo'y husto, kining ato giya guide pangos kaluwasan. Ang atong buhaton higala, imong susihon ang Biblia. Kay ang Biblia mauni sukdanan nga gihatag sa Dios kanato aron sa pag-ila, pag-usisa kun kanang punduka iya bas Ginoo. Pag nagsulti siya og kasumpaki dias Biblia, di na iyas Ginoo. Nag-ingon ang Isaias 8:20, umadto kamos kasuguan kung sila dili magpamato dining mabutanga sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila. Bisag unsaon pa di ay natog sulti higala o niya wa ta nagtuman og nagtudlo sa kasuguan sa Ginoo. Nag-ingon ang Biblia, wala tay kabuntagon, sige lang ngit-ngit mahigala gabi ilang gihapon, naglakaw ta pirmis ka ngit-ngit, wa ta naglakaw Dios kahayag. Sa unang Juan 2:4, nag-ingon pa gid ang Biblia, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, bakakon kanang tawhana o wala kaniyang kamatuoran. So, mahimo di ay bakakon ang usa ka pundok nga nagtudlo o Ginoo nakailag Dios, apan wa nagbantay sa mga sugo sa Dios mahigala. Bakakon o wala niyang kamatuoran. Mapamatud-an lang nga kana na ang kamatuoran, dili bakakon ang punduka. Kana kon kanang punduka nagtudlo sa pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios. Klaro man nag-iwas Biblia, oh? Siya nga nagaingon na kaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang mga sugo.
bakakon ka ng tawana. Sakit na paminaw ni Gala. Pero mo na'y tinuod, gisulti diha sa balaan na kasulatan. Kumusta man ka ang gitudlo sa atong pundok? Nagtudlo ba ta nga ang 10 Commandments tumanon sa usa ka taong naluwas, sa usa ka taong tinuod nga Kristohanon, tumanon? Kumusta man ka? Kung imo nakita higala nga wa nagtuman, ang Biblia nagsulti, bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Ang Biblia nagsulti sa ikapat nga sugo sa napulo ka sugo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Og sa Lucas 4:16, nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado tuwa siya sa sinagoga mga higala. Tuwa simbahan. Batasan ni Kristo. Unya kay Kristohanon man ta, nagtuo man ta kay Kristo, kumusta man kaha ang atong batasan? Parihas mas batasan ni Kristo? Mas Sabado nga to simbahan? Kay kung dili Sabado, so kwa higala, delikado na siya. Ako sa nibasaw ni ay mga nakita na to sa screen. Okay, ingon din nga niya sa Agripino, looy kaayo ilang mga membro, Brad John o Brad Libby, ilang pagsimba dili, okay, nabasa niya ko rin niya. Niya si Delberto Higanti Sumalinog, thanks the Truth Bible Program. Niya po si Brother Joseph Kimno, mayong gabi usab diha kaninyo sir, og sa tanan, okay, og sa tanan diri, og sa tanan sa diri sir. Okay raman ang signal kay naminaw man usab ko sa FM sa akong cellphone. Salamat sa pagbasa sir. God bless sa tanan. Wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon ani ang atong theme song. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalang panan nga Dios na akastronos sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanan nagapaminaw dadas pagpangalaga diha kanimo.